RMN Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Leia. Babe, dili ko ni mo upanan sa mall? Di lagi ko. Nga naman, no man kay duty ron, di ba? Kaya di lagi ko ganahan. Kinahalang gina yung ganay rason kung ano. O sige, kung dili ka, dila sa ko mamugos. Naunsa man taon ang uyab ni mo? Uy, red flag ba? Maayo gani ka nakalugar ko karon. Kay kung wa pa, ikaw rang usang nilakaw. Ambot ko iyo. Wala gipit ako makasabot sa among relasyon, Roy. Cold na gid kay siya na ako. Dili mo siya yung anak sa una. Nag-ipon na hinuon mo. Nausab na hinuon siya. Mao gani. May patong uyab mi. Kay siya mismo mo ay magsigi og pangita og paagi para magkita mi. Pero karon, murag di na siya ganahan nga makig-uban ako. Hey da, pasagdi, uy. Ikaw man sad good. Kung makauyab gani ka no, naarag yun niya magtuyok ay mong kalibutan. Paglingaw-lingaw sad, uy. Ay pagsigi ko na huna niya. Day. Duka naman. Babe? Oh, ay nag-ilis lagi ka. Wala ka o ka? Oh, mag-inumis ko mga barkada. Kami nilang Joshua ba? Sila si Joshua? Halagi, mingaw na ko ni Ali nga iyang uyab. Kuyo kupi. Sus, ay nalang guguban-uban ko. Kami ram nga laki. Maal ba? Sige. Di na lang ko muuban. Nawa naman rin na akong duka. Mag-Facebook na lang ko, Pia. Na may i-upload na story si Ali. I-open ako. Oh, silang ubanan ni Mark. Ingon si Mark, gawa si Ali. Kay puro na sila lalaki. Pakakon ka, Mark. Sobra na ka. Pwede na bang mubalibad ka? Mubalibad kag tarong o di ka gusto makig-uban ako. Gawas diha. Ay basig mukmuk sabay. Asa man sab ko? Apa sa amin diri, nag-inom mi. Send na next location ha. Tanawa si Chris ah. Nangilog na og microphone sa laing table. Buguya gid bayhan niya eh. Hubog na no. Oo, gani na raman mi diri. Ato na ron. Ikaw na si kanta. Uy, dili ko yung mauwaw po, uy. Ay, sige na ba? Dali, miss. Duwi taron. Ha? Kitang duwi kanta. Sige na, go! Looking in your eyes, I see Likod siya sa a kong kamot. paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you.
Let them say I'm crazy. Adyan ako. Day! Day, asa ka? Naon sa ko. Huwag ko makasabot sa kong kibatik pagkupot niya sa kong kamot. Huwag itutukan pagit ko niyak maayo. Yeah. Gaya. Bubugasan siguro ron si Mark. Naunsa naman ang taon ka, uy. Huwag yun ko mupugong nimo nga mo inom ka. Pero pagbilin sa taon para si mong kaugalingon. Ay, kuya. Kasi berdepat na niya, tiga. Mark, makabuhat ka na ko, ana? Nagtuwa ka gila. Kung sabay nabuhat ako nimo nga giingon anak man ko nimo, ha? Pagsulti lang kung wala kay gusto na ako. Wana! Dugay na! Mao pa? Wala gidi ay? Ha? Salamat kay nisulti ka. Kay mas daling dawaton ko ni prangka lang ka nga wala kay gusto na ako kaysa ingnon ko nimo ini. Sige, buhi anati ka. Nagkubag na sa dang mata. Sige na sa kagilak gabiin, no? Mangutana pa mangkit ka, uy. Ay, kamaldita ba? By the way, girl, natay bagong kauban din sa office. Og tag-anakin sa. Ayaw na lang. O ayaw ko hatagig labad sa tagantagan kung si Kinsa na siya. Si Loloy. Ha? Kinsa na? Katugon imo kaduwit sa imnanan, good. Nagpaila man siya sa impangan paglakaw ni mo. Sige, okay, may buhatan pa ko. Hi, Mom. Oh, Ikaw? oh ako. Ang ano? Naay problema? Wa man, Mom. Gusto lang unta kong magpaila. Nahibaw na ko si mong pangan, Luloy. O kung wa mo importanteng tuyo, pahawa na mo sa kong table. Loloy, pasensya na ka, ha? Huwag na siya sa mood ron. Tana, ay doon natin sa kong table. Sorry, sir. Napamugod ko yung gihapit mong na-late ko. Bawa ka. Next time, pagpaibaw ka kung maliit ka. Yes, sir. Okay, sir. Sorry, sir. Okay. Ma'am, nakoy da para nimo. Mahimo ba? Ayaw ko tawag ma'am. Kay pareho ra tang mga trabahanti din eh. Ay, sorry. Ako, di ko ida nga ice cream. Ice cream? Hmm. O nga nung gidadaan naman ko ni mo, ana? Naiba mo kung broken-hearted ka. O gusto nga ice cream nga makapawa sa kaguol sa usa ka tao. Di ko ganahan nga magbugot ka. Ang una rabang nakita na ko nimo dito sa imnanan. Imong nindot ka smile. Sige ha, uta na ha. Para ma-okay na ka. Lawom ng gabi pero dili gihapon ko makatog. Ila ka gabi naman kong ingon ini. Ug makasabot unta ko kung si Mark ang niya sa kong una-una pero si Loloy man siyang akong gihuna-una. Nga naman ni. Saba, uy, ano ka, uy? Wala siguro ka makabantay ni mo. Pero imong baba, no? Puro pa nga ni Luloy ang nagawas. Ha? O gasos si Luloy. Ikaw mo'y permi niyang hisgutan. Masig na kang gusto na usasagusa, ha? Kung maingon gani siya nga makikstorya siya ni mo, hatagig yung chance, ha? I love you, Leia. Luloy, Unang pagkakita pala na ko ni mo. Na-inlove na ko sa mong smile.
Mabitaw nakigduwit yung kunin mo ato. Ugunta, hatagan ko ni mag-chance. Nibaw ko nga, wa pa ka makamove on. Pero basta hindi, ako ra mo ipaay. Para mahulipan ng kasakit nga imong gibati ron. Pulihan ako kalipay. Sa tinuod lang, Luloy. Medyo lang hinayang ko atong nilakaw ko og kalit. Di una tang nakita. O karon, di na ko gustong usikan ng hikayo na. So, kita na? Yes, Luloy. Kita na. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you. Bisan tuod og doon ako'y pagduda at higayon na nga nanguyab si Luloy na ako kay bago pa may nagbuwag ni Mark. Tinuod may kahadlo ko, pero ako magmahay nga nitando ko. 5 years na mi karon og nag-ipon na mi, ug bisan pa sa dugay na mi, wa ko'y nakitang kausaban ni Luloy. Nakita na ako nga pinangga og mahal gihapon ko niya. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.